The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. So, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. God perfectly knows those who have trusted in Christ as their Savior. God the Holy Spirit has used the proclamation of the gospel as a vital component to establish or accomplish His work of salvation. The mission of our ministry, the Vic Balbido Evangelistic Ministry, is to continue to proclaim the good news of salvation as faithfully and as widely as God permits it. It is our prayer that God may continue to allow His word, the gospel, to have free course in the entire world. 2 Thessalonians chapter 3, verse 1. Sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. After you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. If you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confession of sins. The issue is faith alone in Christ alone. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize, Father, that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, Your purpose, Your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of Your Word. We recognize that there is no substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. We thank You, Father, for Your faithfulness. We thank You for providing for us this portion of Your Word. May God the Holy Spirit now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, niyan usab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube and Facebook of our ministry. Niya kita nining adlaw askil kita og
sanag ang atong pangisip ug gipabuhi pa kita sa Dios tungod lamang kini sa iyang kaluoy, gugma, kortesiya ug grasya. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Grasya kining tanan. Atong ipadayon atong paghisgot, pagtuon sa bahin sa hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Samtang dinhi pa siya sa yuta o kini iyang padayag kanato ug sa kalibutan sa iyang pagkatalagsaon nga persona sa tibuok universo. He possessed two natures, the nature of man 100%, the nature of God also 100%. So mao kana nga ang iyang hypostatic union gitun-an nato kini aron mapupo sab nato ang mga pagtulunan unsa gayud kining iyang pagka unique nga pagkatao pagka Dios. Og nakatuna naman nato sa atong nangaging mga higayon nga atong giduputan kini sa paghisgot samtang kita pangita pagdugang mga kamatuoran nga sarang nato magamit sa atong adlaw-adlong panginabuhi ingon nga mga Kristohanon. Unas tanan, when we talk about our Lord's hypostatic union sa ato nang gibiyaan nga pagtuon, had he succumbed to Satan's attacks or temptations, ang iyang hypostatic union would have been destroyed and devastated, and our salvation would not have been possible. Tiya mo na ang dako untang pagdaog ni Satanas niini kung napildi pa niya pan Satan, as we know, is a defeated enemy. So mao kana nga nagmadinaugon gyud ang atong Ginoong Jesucristo batok kaniya. Og samtang dinhi pa siya sa yuta, our Lord depended on the omnipotence of God the Holy Spirit. Mao iyang gisaligan ang pagkalabaw makagagahom sa Dios Espiritu Santo sa iyang gisaligan siyang pagkatao, utilizing the spiritual assets o sa iyang pagpuyo kanunay sa iyang divine sphere nga prototype. Mao nga sa ato nang ginaingon, he emptied himself, putting aside his divine attributes. Mao kana ang hisgutan sa Doctrine of Kenosis. So, unsa man ang gahom nga nagapalahutay kang Ginoong Jesucristo. Hebrews 9:14, it was the power of the Holy Spirit that enabled our Lord Jesus Christ to reach his objective. Unsa iyang objective, unsa iyang tumong, the cross. Mao katong iyang tumong. Our Lord Jesus Christ had that personal love for God the Father. Iyang yung gi-maintain kanto, iyang gi-focus ang iyang galamhan ngadto sa Dios nga Amahan. He became the Lamb of God who taketh away the sin of the world. Si Ginoong Jesucristo. You see what made our Lord qualified to be the Savior? Ato namang kining gitun-an. Unsa man. Number one, he had no Adam's original sin. Number two, he had no old sin nature. Number three, he had no personal sin. 4, he had perfect righteousness. Kay Diyos man siya. And number 5, he was the only perfect member of the human race. Why sama kaniya? He was the only perfect member. The only Savior of the world and no one else, si Ginoong Jesucristo lamang. That is our Savior. 2 Corinthians 5:21, for he, ang he diha, God the Father, for he hath made him, the Lord Jesus Christ, to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Our Lord has done all these things while he was hanging on the cross.
justification, reconciliation, redemption. Ang justification, mao kini ang pagtagbaw sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios nga Amahan. Ang reconciliation mao ang kanang pagpasig-uli sa tao ngadto sa Dios. Ug ang ikatulo mao ang pagtubos, paglukat sa tao gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala, slave market of sin. Hebrews 2:14, for as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had a power of death, that is, the devil. Ang atong Ginoong Jesucristo, akong balikon, was both God and man. 100% 100% nga Dios, 100% man, 100% pod nga matuod nga tao. Nga mao kini nakapahimo kaniya nga the only unique person in the whole universe. Siya ra. Ug wa nagyoy lain pa nga unique person in the whole universe. Now, winner believers, kita nga mga magtotoo, gidasig kita sa Dios nga mahimong mga mananaog. Winner believers consistently use the post-salvation epistemological rehabilitation o ilang gitugutan ang Bible doctrine, ang doktrina sa pulong sa Dios sa pagtuyok na diha sa galamhan nila, ilang pangisip, fulfilling the protocol plan of God for their lives. Ang mga winner believers, ang mga magtutuo nga mga mananaog, persistently and consistently use the 10 problem-solving devices. Pagamiton kita sa Dios niining napo ka mga kasulbaran sa mga suliran. Naara po na nato, mugamit magitan na. You see, it's a matter of choice lagi. Remember, the Christian way of life, hinumdum ka, is a supernatural way of life. And because of that, it demands a supernatural way of execution. So, gimanduan man gani kita sa Diyos to imitate God. Ephesians 5:1. 2 Peter 1:3, His divine power has granted us all the spiritual things that have something to do with our spiritual life. Ephesians 3:20, now to Him, according, etc., there ends our study. Dili lang kayo mag-anharag tagamuhunong sa spiritual dynamics, kay kita gikinahanglan mangitag spiritual dynamics. O kini apil na nini mga nagalanay mga doctrinal rational. Kining usan ini ang the doctrine of Trinity. Atong lakbitan lagamay nini kay napay uban kanato nga wa pagyud matuhog o matugkan nila ang buti pasabot niining bala ang Trinidad. Trinity is not a biblical term, but a technical, theological term to describe God who is one in 3 persons. Now, where did this word Trinity come from? Well, the doctrine of Trinity is unique to Christianity. The Trinity is one in essence, but 3 persons who possess the same attributes. Sila co-equal, co-eternal, co-infinite. Now, diyan sa John 10:30, I and the Father are one. There's only one God, usara ka Dios, apan tulo ka divine persons. Tulo ka persona. Ang tulo, they possess equally the same essence or substance. The Father is the planner of salvation. Siya ang nagaplano sa kaluwasan.
The Son is the executor. He executed the plan of God, salvation, the executor of salvation, and the Holy Spirit is the revealer of salvation. So God is described as one in three divine persons. Now, diyan sa 2 Corinto 13:14, the grace of our Lord Jesus Christ, the three are mentioned there. We believers already know how the three divine persons function in relationship sa atong espiritualong pagkinabuhi, spiritual life. In other words, we are just dependent on them in terms of their functions. O ang uban pag yung mga doctrinal rational, mao katong doktrina sa kenosis, the Lord Jesus Christ voluntarily restricted His independent use of His deity, ang iyang pagka-Diyos. Again, the Lord Jesus Christ is man, 100%, and God, 100%, in one person forever. Hangtod na kana sa hangtod. Our Lord Jesus Christ was visibly seen during His transfiguration. That was the glory of the Lord Jesus Christ. Our Lord Jesus Christ never gave up His divine nature. Wala. That's the doctrine of the humility of Christ. Kenosis is the doctrine of Christ, humility. Iyang pagpaubsanon, pagka-mapaubsanon. John 1:14, the Lord Jesus Christ was full of grace and truth. 1 Corinto 2:16, the mind of Christ. Ayaw na kalimti. Kung ikaw sa ka magtotoo, that should be instilled in your mind. Kung kini nga itong gipang tunan, mga pulong sa Diyos mo, kini mga huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Ug si Ginoong Jesucristo, as God's perfect gift to mankind, was Shekinah glory. Siya ang hingpit good nga gasa sa Dios alang sa katawan, alang sa tibok kaliwatan sa tao. The Lord Jesus Christ in the Old Testament indwelt inside the Holy of Holies. Dito siya nagapuyo, Holy of Holies. Now, the Lord Jesus Christ dwells in the body of all believers. Sa lawas na yun, sa magtotoo. What power every believer has now? Nagyod. Tiyaw mo na. Nakanay gahom. Ayaw na kana kalimti. Itisok na yun. Ipasilsil na yun sa imong alimpatakan ka na. Nga naakay gahom. Karon nga unsa. Gipuyan ka ni Ginoong Jesucristo, ang imong lawas may gipuyan. In the Old Testament, the plan of God was called the ritual plan of God. Mao kanay paghulagway sa plano sa Dios, ritual. Kaya nag-aagad sila sa mga seremonyas, mga ritual. So kadto pagpaila, pagpakita, pagpadayag sa plano sa Dios. Apan kining atong panahon, bag-ong pakigsaad, New Testament, di na ritual ang plan of God. It is protocol plan of God. What do we mean by protocol again? Protocol means a established procedure, a way, a rule that must be strictly followed. Mao nang protocol. Kinahanglan ato tun-an lagi natong pulong sa Dios aron sabot kita, makakat-on kita niining protocol nga plano sa Dios. Yes, God's plan in our age is or has protocol. Nang sao man mo pagkaibaw sa protocol kung di ka magtuon. Okay, balik butas pangutana. After salvation, what? Human ka maluwas. Unsa may buhaton? Well, pagtuon lagi sa iyang pulong. Pagsilsil nini sa atong alimpatakan, itong galamhan, paggamit nini sa atong paghunahuna.
kay mao kini ang lagda ingno ta protocol nga plano sa Dios. John 8:31, then Jesus said to those Jews who believed on him, if ye continue in my word. Ang buti pasabot sa continue there, remain, abide, to be consistent. If you remain, abide, to be consistent in my word, mo kanay buti pasabot. Then 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter, John 8:32, ang popular nga bersikulo, you shall know the truth, and the truth shall make you what? Free. Once a believer stops to continue in his word, unsa mahitabo, is going to lose momentum, pagbuylo, and he becomes, mao kini ang mahitabo, he becomes confused. Maglibog na nun siya. He becomes mixed up. Nagkaguliyang na nun. He becomes emotional. Pagbati na lang iyang gamiton. He becomes paranoid. He becomes miserable, disoriented to life. Unya moabot na niyang mga adversity, demotion, failure. Mao kana ang dangatan sa usa ka magtotoo nga unsa negatibo, way gana, way kadasig, way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na resulta. Nahimo silang confused, mixed up, emotional, paranoid, miserable, disoriented to life. So, makaluluoy ang usa ka magtotoo nga negatibo. So we cannot substitute doctrine with emotion. Dili. Di gyud. Ang emotion unsay atong itunan sa essence of man? Pila to ka essence ang tao? Self-consciousness, mentality, conscience, volition, emotion. No, emotion lagi mo ikatapusan des listahan kay nga no, di man lagi makahuna-huna ang emosyon. Why huna-huna ang emosyon? Emotion cannot think. That is why when we say you cannot substitute doctrine, kanang doctrine diha ambot pasabot truth, aletheia. Mao kanang ambot pasabot sa Grigong pulong, aletheia, truth, kamaturan. Dili ang emosyon. Kung buot kang mahimong mananaog nga Kristohanon, do not use emotion. Kay emotion only response. It should be your mind, ang imong pangisip, ang imong huna-huna. Punan ka na, lukpon ka na sa mga pulong sa Dios, sa kamaturan. Na hinumdum ka ba niya itong prinsipyo? Ritual without reality is meaningless. But ritual with reality is meaningful. Now, kasagaran sa mga kasimbahanan karong panahon na, wa sila higyoy unsa na pag ila nga ang doktrina mas importante. Tingali mo yung na po kag atong saway kining naarag panganta kana bang ginganlan og songs and praises na di matasupak na hanapan mao namang go ilang pakadak-an. Churches who have these songs and praises only but no doctrine. Kay nainumdum ko sa gisulti ni Dr. R.C. Sproul. Tingali kaninyo sig sunod kaniadto sa wa pa siya mo taliwan mo uban sa Dios. Karong bag-o pa si Dr. R.C. Sproul nagaingon, iya kini ha, I quote, a church that never cares about doctrine is a dead church. Iya ka na yung pulong. Ako lang nagikutlo. A church that never cares about doctrine is a dead church. Tinoon. Wag yun. It's a dead church. Kaya wa man diha ang kamaturan. Wa man itudlo. Isil-sil. Sige man lang na sila
songs and praises, hala, ambak-ambak, lukso-lukso, kanta-kanta, why sod ang ilang mga unsa. Una-una sa pulong sa Dios. Tuon lagi yun sa pulong sa Dios. So it's a job, a divine mandate for every believer to continue in God's Word. Divine mandate kini. And we are to witness unbelievers operate in our spiritual gift. Now, each believer has been given a spiritual gift at the moment of salvation. You may be given by God the Holy Spirit the gift of pastor-teacher, or the gift of evangelism, the gift of helps, the gift of administration, o uban pa. Daghang mga gift. Basta ang tanang mga magtutuo gihatagan sa Espiritu Santo. Niya yung higayon pagdawat nimo ng Ginoong Jesucristo ng imong manluwas, tagaan dayon kaniya ng spiritual gift. Ug imo lang na madiskubrihan ka ng spiritual gift nga gihatag Espiritu Santo sa dihang ikaw nagatubo na sa pulong sa Dios. Di nimo na malinggatan, di nimo na maila kung wa kay pagtubo sa pulong sa Dios. Dili nimo mailhan. See? So, this is another aspect in our spiritual growth. So, unsa man yung pagsangyaw kung wa kay alamag? Magsige lang kag sangyaw may mga pangutan lang di ka katubag. You see? Sayang ang imong pagsangyaw. And sa di pa ka mo sangyaw, kinahanglan ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Kung nahibaw na ka unsaon pagpapuno sa Espiritu Santo. So, mao kini mga doktrina nga itong ipangtunan. Nga dita mahimong burong niini. We cannot afford to be ignorant of this. Kay mahinungdanon kini sa atong pagkinabuhing espirituhanon. We have to function in the body of Christ. If we want to be effective, live the Christian life by continuing to grow up spiritually. Spiritual momentum. O ayaw kalimot, be filled with the Holy Spirit, use metabolized Bible doctrine, use God's 10 problem-solving devices. Sa imong paggamit niini, when you maintain your momentum, spiritual momentum, then you're going to reach your spiritual goal, which is spiritual maturity. And that's how to praise and glorify the Lord. Maura na. Kung di ka kaabot pagka hamtong spirituhanon, di yung kang makahimaya sa Diyos. Di yung kang bubuan sa iyang panalangin. Kaya nga no, man kay capacity. See? Anya pa, by reaching spiritual maturity, inigkabuot na nimo niya na, inikaabot na nimo niya na mong ang-ang, you produce divine good to be parlayed in the eternal state. Sabot pasabot. Kining mga Diyos nung mga maayong buhat nga imong gihimo, kini pulihan ni dito, ingnon ta bugtian ni dito in eternity, in the eternal state. Kay kining divine good nimong gihimo, mga Diyos nung mga maayong buhat, mo kini basihan sa imong pagdawat sa ginganlan nato og escrow blessings. Ang escrow blessings iyagya o di ka iyagyag, ihatag na gud nimo, ibubo na diha kanimo. Inigbubo nina, that's the time you glorify God. So continue, abide, be consistent in the study of God's Word while waiting for the Lord's call. Tawgon man gyud ang tanan. And we don't know when, where, and how. Siya ra ang control sa tanan. Right? So mao na nga temporaryo ra niya itong kinabuhi dinhi oy. Nagbiyahe lang ta dinhi. We are just travelers. Dili ni mao nga itong dayon nga kinabuhi. This is only a preparation for eternity. So, continue, abide, be consistent in the study of God's Word while waiting for His call
Ang buot pasabot, physical death or the rapture, whatever comes first. Kaya it's either mamatay kita sa lawas or muna ba ang pagsakgaw, the rapture. A disciple of Christ knows, believes, and applies God's word that he learns. Mauna, ang buot pasabot sa disciple is a learner. So, because you are learning God's word, you are a disciple of Christ. You are supposed to be a disciple of Christ, a follower of Christ. Now you are a learner. By doing so, you renovate your thinking. Imong bag-uhon. Renovation ba sa imong pangunauna? You renovate your mind with aletheia, with truth, kamaturan. Formulated doctrine kining aletheia. All truth is centered in the Lord Jesus Christ because He is absolute truth. Siya ra gyud ang absolute truth. There is no ounce of untruthfulness or lies in Christ. There's none. Unsay sulti niya sa John 14:6, I am the way, the truth, kamaturan, and the life. And that's what you have to study and implant in your mind. Free. Ang free diha is eleuthero, the absence of restraint or restriction. You are free. John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. You see, the Lord Jesus Christ is God. God the Father planned salvation. Our Lord Jesus Christ executed it. And God the Holy Spirit reveals it. The Lord Jesus Christ is the light of life, John 8:12. Without the light, there is no life. Wala ang kahayag, kay siya man ang kahayag sa kinabuhi. Wala po'y kinabuhi. John 1:4. In John 8:24, I said, therefore unto you, that ye shall die in your sins, for if ye believe not that I am He, ye shall die in your sins. Death for those who do not believe in Christ. That great I am, Jehovah, Yahweh, the unpardonable sin kining pagsalikway nimo kang Ginoong Jesucristo, that is the unpardonable sin. Through good works is not the basis to be saved. Why? It can be done by unbelievers. You see, kung mo imong masihan ng pagbuhat nimong mga mayo, mabuhat man lagi po na sa mga di magtotoo. Human good works can be performed by unbelievers, and yet they are not saved. Instead, they are judged. Gihukman na sila. Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith. This is not of ourselves. It is a gift of God, not of works. Underline that. Not of works, lest anyone should boast. Hebrews 6:1, dead works, no merit for God. Kaya kini mga human good, mao nay dead works, no merit for God. Titus 3:5, unsay gidugang diha sa Panginoon Titus, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Now, here are some points of doctrine. Luke 9:58, and Jesus said unto him, foxes have holes, and birds of the air have nests, but the Son of Man hath not where to lay his head. You see, tinuod ka na. Mao ka na gisulting Ginoong Jesucristo nga ang mga milo kuno na ay ilang kataguan. Ug ang mga langgam sa kalangitan na sila'y mga unsa maning nest sa Bisaya, na sila'y sag. Okay, bintaha kay murag nahinumduman ako. Bintaha pa mga langgam kuno kay na sila'y mga sag.
Ang pananganak sa tao, wa gyud siya'y dapit nga iyang kahigdaan siyang o. You see? Mao na gi-express ni Ginoong Kristo sa Luke 9:58. Tinuod, unsa ka na pagpakita ka na ni Ginoong Kristo sa iyang pagka-mapaubsanon. That's humility. In eternity past, the Lord Jesus Christ during the Eternal Life Conference of the Godhead. By the way, sa pagtanaw sa Diyos nga mahan sa corridor of time, ingnon nato nga corridor of time, sa dagan sa panahon, nakita niya sa through His omniscience nga wa lang gyoy laing dangatan sa tao kundi linaw ra gyud kalayo, destruction. So siya mitawag og usa ka konferensya, meeting sa uban niyang sakop sa balaang Trinidad. So God the Father called what we call Eternal Life Conference. Itawag niya ang Diyos nga Anak o Diyos nga Espiritu Santo. Bingon siya mag-meeting ta. Unsaon na to kining atong binuhat nga tao nga o man sila laing dangatan, impyerno raman. Looy man kini sila. So atong himuan kinig solusyon, himuang plano. So, mao na ni-emerge ang plano sa Dios mahitungod sa atong kaluwasan. So, ang Dios nga mahan miingog unsa may inyong una-una. So diha si Ginoong Jesucristo mitindog og miingon siya, okay, ako ang manaog niya ng gamayng kalibutan, the tiny earth, ug ako magpakatao aron sa pagpakamatay kanila, aron dili sila moadto sa impyerno, aron ato silang luwason. Mao ni akong buhaton, magpakamatay ko og naharna nilang mutuo ba sila nako sa akong buhaton. Okay? So ang Espiritu Santo pod mitindog og miingog, ako pod ang akong buhaton mao ang magpadayag, magpasabot sa plano nato sa kaluwasan sa tao, aron dili mo adto sa impyerno ning tao. Akong ipadayag, ako'y mo pasabot, ako'y mo patinaw paghimong tataw niining atong plano sa kaluwasan. Mao na. Mao kadto ang ilang funksyon nila. So God the Father is the planner, God the Son is the executor, kay dito namatay siya sa krus, nagpakamatay sa atong mga sala, o pagtubos sa atong mga sala. O ang Espiritu Santo, mao ang nagpadayag. Mao nga sa panahon nga ikaw makadungog sa padayag sa may balita sa kaluwasan, the gospel. Ang Espiritu Santo mao ay nagalihok na pagpasabot nimo. You see? So, niyan tong konferensya nga itong isungutan, there were 4 decisions. Okay? Ang una nini, our Lord Jesus Christ agreed to go to the cross, to die as a substitute for man. Siya ang mupuli sa atong dapit. Imbes kita mo unsa? Imbes kita'y hukman, siya ang nagpahukom. Kaya iyang giangkon ang atong mga sala. You see? O naginganlan sa in English, so, substitutionary unlimited atonement. Primero patingaling mo dungog ini. Substitutionary unlimited atonement. Pagpuli, ugwa ka na'y limiting nga pagtubos. Tanan iyang gitubos. Ikaduha, uyon siya sa patagbaw sa hustisya o sa hingpit nga pagmatarong sa Diyos nga mahan. He agreed to satisfy the justice and righteousness of God the Father. Mao ni gitawag sa in English so propitiation. Pagtagbaw. Ikatulo, He agreed to reconcile man to God through faith alone in Christ alone. Miuyon si Ginoong Jesucristo sa pagpasiguli sa tao ngadto sa Dios, pinagi lang sa
pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mao na ginganlan sa English og reconciliation, pagpasiguli sa Binisaya. Ug ang ikaupat, siya miuyon, he agreed to purchase man from the slave market of sin through faith alone in Christ alone pod. Miuyon siya sa paglukat sa tao gikan sa merkado sa mga ulipon sa sala, pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Manigingan las in English, redemption, pagtubos, paglukat. Sumaw ni, ang istorya niya na may tungod sa atong kaluwasan. Di ba klaro ka na? Mao ka na ipagpadayag sa Espiritu Santo. Na, unsa may mo igasulti diha sa 1 Timoteo 2:4. Unsa gisulti? God desires for all men to be saved. Mo ni kabubuton sa Dios. 2 Peter 3:9. He is not willing that any should perish, but that all should come to a change of attitude. Put pasabot nga maluwas unta. Kay usbon na nimo una-una, pudawat ka na ni Ginoong Jesucristo, imo siyang tuuhan nga imong personal nga manuluwas, then you are saved. You will not perish. Saan man na, mo man ay pulong man na sa Dios, di man mamakak ang Dios. Dili siya buot nga naay usa na natanawa. Di siya buot nga naay usa nga malaglag. O nga unta ang tanan maluwas. Man either faces Christ as Savior now, karon. Kung imong dawaton o tuuhan sa Ginoong Kristo, or else you face Christ as judge. Maghuhukom na in the eternal state. So mao ka na, imo gihapon ka ng kapilian. Every believer, kitang mga magtotoo, is indebted, utangan, to every unbeliever's salvation. Utangan ta ngadto sa matag usa ka mga dili magtotoo nga unta maluwas. I am a debtor. I am ready. Matod pa sa Romans 1:14. Ang usa ka dili magtotoo either responds negatively or positively to the gospel. Duha ra iyang kapilian. Moingon ba siya oo o dili? And you know what? Volition, ang volition, di gyud mabuwag ka na sa responsibility. You are free, but with that freedom goes responsibility. Sa matag higayon nga ikaw mohimong desisyon, ikaw ug ikaw lamang is answerable, responsible, and accountable. Matthew 26:24. Ang siya gisulti is Matthew 26:24. It's better for an unbeliever never to have been born. Tiyaw mo na. Unsa ka bugat ka ng mga punga. Maayo pa unta kining mga dili magtutugwa na lang sila mga tao. Mao ni buhay pasabot. Matthew 26:24. Remember, the Lord Jesus Christ is true humanity 100% and true God 100%. This is what it means by hypostatic union. Luke 2:52 again. The Lord Jesus Christ was normal, ordinary human being. Excuse me. He grew up in stature and wisdom. He suffered thirst, hunger, tiredness, etc. Just like any ordinary normal person. The Lord Jesus Christ utilized Bible doctrine in His earthly life. Bahin kini sa great power experiment nga iyang sulayan, gi-eksperimentuhan. Thus, He reached His goal to die at the cross. The Lord Jesus Christ is the most unique person of the whole universe. Siya lang and the most unique in the whole universe. Ug dinhi kita mahuman sa atong pagtuon sa doktrina sa hypostatic
union of the Lord Jesus Christ. So, sa sunod, aduna pa tay mga sumpay nga mga pagtulunan, ayaw lang yun si Piata sa pagsunod gihapon ng atong series nga Bible study in the YouTube and Facebook under the ministry sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So, padayon kita sa atong pagsibog sa unahan, pagkatundugang pang mga kamaturan, aron mao kini atong maggamit sa atong adlaw-adlaw panginabuhi, ingon nga mga espirituhanon, nga mga magtotoo, magampo ta. Excuse me. With our heads bowed and eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. This is a moment for in your life, no matter what you think, no matter what you believe. This is a moment of consideration. Consider yourself. To receive Christ, to believe in Him, eternal salvation. To reject Him, eternal damnation, condemnation. Papilion kita, doon natay volition. Ug ang Dios nagatanaw kanato unsay atong pilion. Kudawat ba ta ni Kristo ug ato bang isalikway? So believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo o Dios sa tanang grasya nga imong gihatag kanamo bisan pa kining imong mga pulong nga among gitun-an. Pulong sa paglaom o nga kini maghatag kanamo og kalig-on ingon nga imong mga anak. Wala kami mahimo o Dios kung wala ikaw, wala ang imong mga pulong. Kay ikaw usaman lang ikaw nga imong mga pulong. Musadasiga kami o Dios sa among pagpadayon sa pagsibog sa unahan sa among espirituhanong pagkinabuhi. Nining temporaryo na mong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Andama kami kanunay o Dios. Dasiga kami ang among pangunahuna nga magapadayon kami sa among spiritual momentum hantod among maabot, makabot ang spiritual maturity aron ikaw mahimaya. Nagapasalamat kami kanimo Dios. Nada kami pagbalik nining among ministry nga among subay kining tanan grasya man. Nagapasalamat kami niini sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.